That's why kaya ngayon, unique ang toothpaste ko. Kahit anong kulay, akyong fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique toothpaste every day. Unique toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Salamat po sa lahat ng pagsasakripisyo at pagiging haligi ng tahanan. Ang inyong katatagan, ang aming inspirasyon para gawing maayos ang aming buhay. Dakila ang inyong pag-ibig at kami ay lubos na nagpapasalamat sa lahat ng mga tatay. Salamat sa pagtuturo sa amin kung paano harapin ang buhay ng buong tapang. Happy Father's Day po mula sa amin, Sarah Geronimo At Daddy Delphine. at ng MX3. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong galagad sumong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Magauban gihapon nato ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas mo gihapon si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca ug usab si kasamang radyoman Gion Ilumbaring. Pasiunang patimbaya sa gihapon sa atong namahan dinhi sa istasyon ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo ubanan sa iyang mga kaubang pagka-radyoman. Okay, ang atong pizza karon, pizza 7 sa bulan sa Hunyo, tuig 2020. Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon no kanatong tanan. Okay, diretso din ta sa atong sumpay, no? Pagpadayon sa ato ng bugno, no? Sa paghatag kaninyo o kahayag sa pagtuong Katoliko. Ang uban nato mga igsuon, wala na sila magkabanaan ning buhat, no? Kining pagpasabot sa atong pagtuo. Kay tingali, wala pa pud sila gitawag nga muhimo sa maong buhat. Matud pa sa akong higalan, nagingon siya, Veritas, siguro, matag usa ka nato, managlahi ang papel nga gidala. Ikaw mahimong gitawag ka ana nga buhat. Ang uban usab gitawag sa lain pud nga buhat. Nga mao gihapon pag-alagad, pagserbisyo sa katawhan sa Dios. Niingong ko nga tinuod yun na brad, kay ang simbahan kung gingharian sa Dios, gipakasama man gyud ni og kanang usa ka lawas sa tao. Ang usa ka lawas sa tao, usara, pero dili usara kabahin. Di ba kanang usa ka lawas sa tao na ay kamot, na ay tiil, na ay ulo, tiyan, o lain-lain ang maong mga bahin, pero gaalagad sa usa ra ka lawas. Mao na ang simbahan, mao na ang kingharian sa Dios. Boni pasabot, kita nga mga sakop sa maong gingharian atong i-discern og asa talapit. Ug naabata sa tiyan, naabata sa kamot, naabata sa ulo. Di ba? O, kung maghisgot galit tag ulo, naadiha ang mga sakop sa simbahan nga nanguna gyud, nanguna sa maong gingharian. Sa man pananglit, naadiha ang atong mga pari, ang atong mga obispo. Kay sila may ulo, sila may nanguna, no? O naadiha ang atong kumbaga sa military pa na atong mga general o mga dagkog ranggo, mao na mga obispo na to, di ba? O dayon ang pinaka labaw, pinaka chief nila mao nang gitawag na tug Santo Papa. Mao na
presidente o pangulo nga makita sa gingharian sa Dios diri syuta. Nganong makaingon man ta nga Santo Papa, no? Kay ang pangulo gyud sa iglesia, wa magyud na ginigar sa Katoliko nga si Kristo. O, si Kristo ang pangulo gyud sa iglesia. Pero nganong naamay Santo Papa? Ang Santo Papa representative na niya. Ngano man kay si Kristo doon naman sa langit. Di ba? Sa ako nang giingon lagi kanang role sa Santo Papa dili na kay giilisan si Kristo nga pangulo sa iglesia, dili, no? Si Kristo gyud kung ato gyung aninahon ang pagtulunan gyud sa Katoliko, si Kristo nagpabilin nga pangulo sa iglesia pero ang iyang pagkapangulo karon dili makita. So purely ang iyang pagkapangulo ron is spiritual. Unya kay ang iglesia god o gingharian sa Dios diri sa yuta naa magyud makita nga pangulo. Munay kanang gitawag og visible head. Naa gyud makita nga pangulo. Mao na nga ato dayang susihon ng Biblia kinsa may gihimo sa Dios, kinsa may gipili ni Kristo nga mahimong representative niya. Kay do na magyud makita nga pangulo. Ay kung ingna mo, ingon mo nga si Kristo misaka balik sa langit din siya gikan nga gipasagdan niya nga wala siya mupili og representative niya nga mangulo. Ay kung ingna na, kabalo gali ang atong nasod nga Pilipinas nga kung ang presidente mo adto sa laing dapit naagali siya vice president nga mo lihok nga mo silbing mag-represent sa presidente. Kahibalo gali ang tao, ana. Okay, organisasyon nga tawhanon diri sa yuta, kahibalo gani kanang mayor. Kanang mayor kung mo adto po lagi sa laing dapit. Iyang suguon ang iyang vice nga mo represent niya. Kaya nagkinahanglan lagi og kanang makita gyud nga leader. Ug sukad pa sa una, bisan pa sa daang kasabutan, ingon ana na gyud na ang Dios. Bisan pinakalabaw siya tuwa siya sa langit, magpili pa yun siya tao nga mangulo diri sa yuta sama atong panahon ni Moses. Di ba? Si Moses gihimo niyang representative niya, gihimo niyang spokesman niya. Di ba? Katong gingharian ni David. Diin si David gipili sa Dios nga hari. Nya ang hari napagid na kanang gitawag og tinugyanan sa Yahweh. Kay kanang tinugyanan sa Yahweh, mao man na ang mo represent sa hari. Mo po na iyang right hand, labi na ko ng hari. Iyang paminaw nga maugtas sa magkuan ni kung ako rin mangu sa akong kingharian. Nanglan mo pili yung kong right hand ako o nang tugyanan sa Yahweh. Mo na mo represent sa king. Di ba? Unya, sa bagong kasabutan, kinsa man ang hari si Kristo. Yang pangutana, kinsa man iyang representative, kinsa man iyang gipili nga mo hulip niya, isip makita nga pangulo kung wala na siya. Ay kung ingna wala magpili si Kristo ana, nga biyaan ta niya diri syuta nga walay representative niya. Ang uban ambot kung nganong ilag yung i-deny nga si Kristo nagpili og representative niya nga mangulo. Ako kung ayuhon yun ako pamalandong, siguro, honest mistake lang siguro. Kay, ang tinuod god mga tinahod nga tigpaminaw, kining yawa, mangita po siyang paagi gyud nga, dili gyud masunod gyud ang kamatuuran. Dili masunod, kay, ang yawa god, mangangin man siya. Iangin man ta niya mga tao sa iyang nahitaboron nga, siya nahimo man siyang yawa, nahimo man siyang rebelde, na mangangin po siya na di ba sa atong pagtuo bana na to nga mga 1/3 of the angels gani ang nadala nakabig pod ni Lucifer nga nahimong yawa mga 1/3 of the angels ang iyang nadala pero mas daghan yun ang nagpabilin sa Dios nga anghel, di ba? Nagpabilin kay 1/3 ragod ang miribilde unya the rest mao na mas daghan ang nagpabilin nga buutan nga anghel. Di ba? So, mao na nga ang yawa mangita siya paagi nga dili gyud
hibaw-an nato ang tibuok nga kamatuoran mahitungod sa gingharian sa Dios. Unsa may iyang tumong ana para nga dili ta mausa. Kay mao man na ang krusada gyud sa Yawa nga iyatang bahin-bahinon. Bahin-bahinon. Unya ang iyang pamaagi unsaon ta niya pagbahin-bahin nga maklaro gyud nga kana bang nawala na tas kamatuoran. Unya naman pud siya paagi nga sa konsensya sa tao, natural dili gyud pilion ang Yawa. Di ba? Kay sa konsensya sa tao, ang insakto mao gyud insakto. But pasabot kinahanglan mo subay gyud daon sa insakto, mao man na ang konsensya sa tao. So unsaon man sa Yawa ron pag twist, paglimbong nato. So kinahanglan mangita siya paagi nga dili pud siya nga magdayag gani nga kanang klaro gyud nga siya Yawa. Kay common sense pod mingon ta nga ano adto man ta siya Yawa. O adto gyud ta sa Dios. So unsa man po'y buhaton sa Yawa nga para madala niya ang tao? Kay na may mga tao nga dili pod gusto ato yung dayag gyud nga mo adto gyud sa Yawa. So ang buhaton sa Yawa magpakakahayag po siya. But pasabot, magpakaputi po siya. Mo na niingon si San Pablo diha sa Book of Corinto, ingon siya nga, ang Yawa ko no, nagpakaanghel sa kahayag. So, kung saan man na si Yawa, kanang but pasabot, magtakuban po na siya nga, uy, nagpuyo kuno sa pulong sa Diyos. So, but ipasabot, nga, ang Yawa, mugamit po og Biblia. O kaya para matuman niya ng iyang pamaagi, kanang iyang strategy nga magpakaanghel sa kahayag. Mo manggani nga katong iyang gitinta lang atong Ginoo diha sa gospel, di ba? Nikutlo siya sita sa Biblia. Di ba? Katong iyang giingnan ang atong Ginoo nga iyang tang tintalon nga ambak niya ng pangpang. Kaya ginaingon man naman nas kasulatan nga ang anak sa tao o ang anak sa Dios kung mahulog dili maunsa kay sapnayon sa mga anghel. Tinuod na biblical lang quotation sa Yawa. Pero unsa may gitubag sa Ginoo? Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. So mo na bisan ang Yawa mukutlo og pulong sa Dios to deceive us. So buti pasabot sa atong panahon karon mga igsuon, dili ta basta dayon mo tuo aning magsangyaw sa Biblia. Kiwa ta kahibalo nga gigamit na din na si Yawa to divide us, pagbahin-bahin nato. Ako no, dili ko mo judge sa mga pastor o ministro nga morally kay ilamang giatake ang naagyod sa ogyoy tinuod nga kamaturan, dili ko mo accuse, dili ko mo judge nila nga nakuha na gyud sila sa Yawa. Although ang ilang krusada maklaro man gud nga ilang nabahin-bahin ang katawhan sa Dios. Nga naman kay na-divide naman ta ron, nabahin-bahin naman ta. Si Pablo naghisgot sa Roma 16:17 nga likayan ng panagbahin-bahin. Unya kana ra ba kunong mubahin-bahin nato, maipod na gyud sila mamulong. Maayo na sila mamulong, no? Basaha ra gud ninyo ng Roma 16:17. Nga si San Pablo nagpasidaan diha nga kanang mubahin-bahin nato may na munulti. But pasabot makaakit po na sila. Maay po na nato sila paminahon. Pero sa pag-judge nato, pag-assess nato kung kana sila nakuha na magyud sa Yawa, kinahanglan masayod pud ta kana galing teaching analysis sa Katoliko nga tanawa sa pod kung honest mistake ba na. Wala gituyo kay sa atong pagtuo nga Katoliko, honest mistake is not considered to be a sin. Di ba? Kung nasipyat ka, nasayop ka nga para nimo husto to. Sa to pa sa imong konsensya, wa ka mag-ingo, wa ka magtuo nga sayop ka. Ang imong unahuna nga sakto ka. Pero dili gito mao. Sa to mo na gitawag honest mistake.
mibiya ka sa matuod, kay wa umpo ka kahibalo nga katong imong gibiyaan matuod to. Gani ang imong pagtuo, pras aning Katoliko ron, ang imong pagtuo nga sakto man ka nga imong gibiyaan ng Katoliko, kay para nimo ang Katoliko dili tinuod. Di ba? Oh. So, kung nigawas ka sa matuod, nga wa kang kahibalo nga matuod dito, kay para nimo sakto ka, so dili ka mahukman ana nga guilty. So sa moral analysis sa pagtuong Katoliko, wala gyud ka hingpit nga makuha sa yawa. Siguro nagamit lang ka sa kana bang gusto sa yawa nga mabahin-bahin ang katawhan sa Dios. Oh, nagamit ka pero mao lagi na-deceive lang ka, wa nimo tuyo ah. Oh, so dili ka mahukman nga guilty. Mo bitaw nga ang simbahan nga bisan daan na gyud ang simbahan sukad pa sa una, nagtudlo magyud ang simbahan kanang outside of the church there is no salvation. Di ba? Outside of the church there is no salvation. Oh. Unya karon na bisan mga Katoliko gani na nagkalibog-libog ani kay ang simbahan nagtudlo ana. Pero naaman pod kung mubasa mo katikisim, nag-ingon mo pod ang simbahan nga naapoy maluwas nga bisan dili mga Katoliko, but sa bisag naa sa gawas. So mo nang ubang mga Katoliko nalibog na moingon na usa man gitinuod nga pagtulon-an sa Katoliko ani nga outside of the church there is no salvation. Dayon naapoy pagtulon-an nga mabasa pod sa Bible nga Katoliko nga dili na kay naapoy maluwas bisan na sa gawas. Oh? Nga wa masakop visibly nga makita gyud nga mabunyag gyud nga Katoliko na gyapoy maluwas ana. Now, kuha na gi-explain na karon nga. Kanang giingon sa atong simbahan nga outside of the church there is no salvation. Ambot pasabot ana. Kadtong nasayod. Kadtong nasayod gyud ba sa tinuod ba nga gitawag gid siya sa Dios nga mao ni ang tinuod kining simbahang Katoliko mao gyud ang original church nga gitukod ni Jesus Christ. Oh, kung nakahibalo ka ana nga kining Katoliko mao gyud na original nga gitukod ni Kristo. Unya imo gyung tuyoon ba ang pagsupak, ang pagrebuilde nga dili kaniya. Oh, pero kahibalo kang tinuod siya, tukod siya ni Kristo. Oh, naa diha ang kamatuoran pero tingali naa kay personal rason pod nganong dili ka mo pasakop sa tinuod. Oh. So kana denying the truth na denying Jesus Christ. So unsaon nimo pagluwas kung imong i-deny, gioperan ka nga ali diri pras atong arka ni Noe nga ali diri pasudlon ta sa arka kay mahitabo tong lunok unya dili ka mo sakay. So unsaon nimo pagkaluwas ana? So yun na, but pasabot kung gitagaan na kas kamatuuran, kay balo na kas tinuod, unya mo balibad ka, unsaon nimo pagluwas. So muna but pasabot outside of the church there is no salvation. Kung nasayod ka sa tinuod niya, mo balibad yung ka pagpasakop sa tinuod, but pasabot mo ikaw mo'y tinuod nga na outside. Pero naamang ko yung mga nagawa sa simbahang Katoliko nga dili nila tinuyuan ang pagkagawas. Pagkaraghan. Oh. Kadtong nangataw nga ang ilang mga ginikanan dili na mga Katoliko o na Muslim o unsa mang relihiyon diha o Iglesia ni Cristo born again o didto na sila nasakop unya ang ilang kinaiya ba nga naghapon sila kinaiya nga magpasakop sa unsay tinuod unya ang ilang naapas sa ilang pagtuon kay naaman diha sa ilang mga grupo ang kamatuoran. Wa man sila masayod gyud sa fullness of the truth nga kining Katoliko mao ni ang original. Subot pasabot ang konsensya nila wala magsugo nila nga magkatoliko sila. Pero mga buutan sila tungod kay ilang kibansay kanang balaod nga napatik sa ilang konsensya. Ugon siya maayo para nila. So, si San Ambrosio nakadumdum ko sa iyang mga writings nga nag-ingon si San Ambrosio nga kanang mga tawhana mga Katoliko ra gihapon na sila sa kanang gitawag og gawi o espiritu in the spirit kay kanang mga tao nga mahigugmaon sa kamatuoran nga og unsa ilang nahibaw-an nga moral unsa ang kamatuoran nga ila lang naapas ba sa resulta sa ilang assessment ug unsa ang kamatuoran naningkamot nga magpuyo nga buutan subay sa pulong sa Dios ubos sa grasya sa Dios. So
alang-alang hukman nimo ng kanang impierno. No, dili. So, i-embrace gihapon na sila. Oh. So buti pasabot, Katoliko ra gihapon na sila, pero dili ingon nga visible nga nasakop sila. So, naay mga giisip nga mga Katoliko ra gihapon in spirit but not in affiliation gyud nga makita gyud nga nagpabunyag sila nga miapil silang Katoliko dinhi sa yuta. Nganong dili man na nila pod mabuhat kay wa man sila gitawag nga muhimo sa ingon. So ang ilang pag-assist sa kamatuoran nga mo ra man pud to ilang naapas. So mao na nga kung mubasa mo katekism nga gyud exception to the rule anang moingon nga outside of the rule, outside of the church there is no salvation. Tinuod na nga ang simbahan nagtudlo ana pero referring na sa mga tao nga nasayod sa tinuod unya mo balibad gyud sa pagpasakop sa tinuod mao na tinuod nga na outside. Pero kanang mga nagawa sa Katoliko, mga Protestante, Iglesia ni Cristo, mga Muslim brothers, dili ta ka-judge nga sila tanan tungod kay wa sila masakop sa simbahan. Hukman na nimo ng impierno, dili ka makaingon ana. Di ba? Case to case basis na mga tinahod nga tigpaminaw. So I hope na kahatag ta ninyo og katinawan ana ha. Kay tingali mo ingon mo nga usamos mga tao ron nga moingon nga unsa man ang pagtulunan sa Katoliko sulod gawas man wa man magkadimao. Outside of the church there is no salvation kay naamang ka sa Epeso 5:23 nga ang luwason ni Kristo mao man ang iyang iglesia. Subot pa sabot kay ang luwason ni Kristo mao ang iglesia. So outside sa iyang iglesia di ka maluwas. Insakto man na. Pero kinahanglan ato nang i-qualify ug unsay buti pasabot anang dili maluwas nga naa sa gawas. Ang buti pasabot ana kadtong naa sa gawas nga nakahibalo na nga mao ni ang tinuod kining Katoliko unya mo dumili gyud sa pagpasakop bisang kahibalo siyang sakto na. So morally unsaon nimo pagluwas ana? Parehas ra na atong arka ni Noah lagi nga giingnan ka sakay mo diri kay maglunob mga matay gyud mo di mo sakay ari. So unsaon nimo pagluwas? Pero wa kang kahibalo nga kining Katoliko mao din ni arka ni Noah karon bagong arka ug wa ka kahibalo di morally unsaon nimo unsaon nimo morally unsaon nimo pag-ingon nga gitawag ka sa Ginoo diri nga magpasakop ka. di ba? So mao na nga requirement lang nga mopasakop jud ka sa Katoliko kung nasayod ka nga kining Katoliko mao gyud ang tinuod. So mao na ha? So case to case basis na pananglit ikaw karon sigag paminaw ani atong tulumanon sa Catholic Faith Defenders niya nasayod na ka sa mga tubag nakasabot na ka unya mo dumili gyapon ka sa pagpasakop sa simbahang Katoliko. Morally mamiligro imong kaluwasan ana kay denying the truth man na. Pero kung nagdako kang Iglesia ni Cristo, nagdako kang born again, nagdako kang Seventh Day Adventist nga para nimo husto na. Wa ka gani tungod kay siguro gitudluan po ka nga ang Katoliko mao na itom gyud na ay mo pasakop ana kay Iglesia na siyawa basig mo po na si mong unahon na. Wa gyud ka kahibalo sa fullness of the truth ba kay na-deceive lang ka kay pamaagi lagi sa yawa ng pagbahin-bahin. Pero di malas lang gyud ang yawa. Abot di malas by term ana. Kay dili tanan nga ni-deceive niya nga makuha gyud niya. Kay katong mga na-deceive niya nga kuan lang mga inosente. Dili man gyud na maiya. Kay morally sa pagtulunan lagi sa simbahang Katoliko, dili ka hukman tungod sa nga dili ka hukman nga impierno tungod lang sa imong kaignorante. Dili. Kay ang balaod sa Dios dili parehas anang balaod sa tao nga ignorance of the law excuses no one. Natural na apoy rason ang kuan na ang balaod sa tao nganong mohukom siya gingunana. Ignorance of the law excuses no one. Kinahanglan ra po na sa atong balaod sa tao kay dili man gud po Dios ng mga huwis nato. Kay di man gud kasigurado kinsa gitong tinuod nga guilty nga mga tao. Di ba? Kay di man kabasa ang tao sa kasing-kasing sa tao. So mao na nga kay ug moingon niya nga awa man ko kahibalo. Yun saon pagsiguro sa atong mga magbabalawod nga wa gyud kang kahibalo kung namakak lang ka diha.
Di mo po siguro na kanang lie detector, dili man na siya kanang accurate gyud. Pero ang Dios kay makabasa man gyud sa atong tibuok nga pagkatao. Mao na nga makahimo gyud siya anang hukman gyud ka base sa imong nahibaw-an. Hukman ta base sa atong nahibaw-an. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Unya wala pa ta ka padayon gyud atong mahitungod sa kining changes ba nga from the Jewish Sabbath nga Saturday to the Lord's Day adlaw sa pagkabanhaw. Kay naay mga igsuon nato nga I think moral analysis nato nga mga honest mistake lang, no. Kini nga to mga igsuong Seventh-day Adventist kanang ilang accusation nato nga kanang transfer sa day of worship from Saturday to Sunday para nila violation of the law na. Oh, munang mapasaylo nato sila ana kay ang ilang una-una sakto man sila. Pero dapat kita mga Katoliko atong i-explain nila, ipasabot nila nga kanang changes nato from Jewish Sabbath nga Saturday to the Lord's Day, adlaw sa pagkabanhaw nga diha na ta ni focus, dili na violation of the law, fulfillment of the law na. So atong tahas ron mga Katoliko nga magtuon ta unsaon nato pagpasabot ang atong mga igsoong Seventh-day Adventist nga dili na paglapas sa sugo, pagtuma na sa sugo sa Dios. Huh? Okay, wala tayo igong panahon. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. RMN. Ang pambalay ni Gio Naco, dili pambalay, ang gawas. Maong kinahanglan na ay 99.9% na proteksyon aron malikayan ang bahong adlaw. Downy pambalay nimo sa marihataw. Antibag aron protektado sa bahong adlaw. Downy pambalay nimo. Pwede mag-inom? Parang bahog adlaw. Kahon! Downy antibag protektado sa bahong adlaw. Downy pambalay nimo. Sukli ang baho sa adlaw nga kagaw. Pambalay nimo, i-down ni antibak nimo. Lumalabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggal ang sebo, tanggal bakterya. Tanggaling, smart dishwashing. Parami ng parami ang smart sa hugasin. Kaya number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling, smart dishwashing. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Tunay na maipagmamalaki ng Pinoy ang MX3. Gawang Pilipino, natural at orihinal sa katunayan. Sunod-sunod na parangal ang tinanggap nito sa Europa at Amerika. Mula sa Switzerland, United Kingdom, France at New York. Isang pagkilala sa kalidad ng produktong Pilipino. MX3